Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. Sama nga ang piniling tambok nga bahin sa halad sa panaghiusa gilain alang sa Ginoo. Si David gipili usab gikan sa mga Israelita. Nakigdula siya sa mga leon ug sa mga uso, sama nga kini mga nati nga karnero ug gagmayng mga kanding. Sa bata pa siya, nakapatay siya og usa ka higante aron pagluwas sa iyang katawhan gikan sa kaulawan. Nagbutang siya bato diha sa iyang saplong ug gitumong niya kang layat. O gitapos niya ang pagpanghambog niini. Nagampo siya sa Ginoo, ang labing halangdon, o gihatagan siya kusog aron makapatay ni adtong bantugan nga sundalo, aron ang mga nasod magbaton og pagtahod alang sa gahom sa iyang katawhan. Ang katawhan nagpasidungog kaniya tungod sa pagpatay niya sa linibo ug sa purong-purungan na siya nga hari, gidayeg siya nila tungod kay pinili man siya sa Ginoo. Gipuo niya ang tanan niyang mga kaaway ug gilaglag niya sa dayon ang mga Filistihanon aron dili na gayud sila mahimo nga usa ka hulga. Sa tanang mga butang nga gihimo ni David, nagpasalamat siya ug nagdaig sa balaan nga Ginoo, ang labing halangdon. Gihigugma niya ang iyang magbubuhat ug nag-awit siyag mga pagdaig ngadto kaniya sa tibuok niyang kasing-kasing. Nagbutang siyag mga mag-aawit diha sa altar aron maghatag og matahom nga huni. Gihikay niya ang mga panahon sa kasaulugan sa tibuok tuig ug naghimo niini nga mga dagkong higayon. Ang templo milanog sa mga pagdaig alang sa Ginoo sa tibuok adlaw. Ang Ginoo mipasaylo sa sala ni David ug naghatag kaniya og gahom nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Naghimo siya usa ka kasabutan uban kaniya nga siya ug ang iyang mga kaliwat maghari nga mahimayaon sa tibuok Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Santo. Amen.